RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Maukining sa kalalaki gadaga Cordova, Cebu. Ang ito matatampo, bigdas na Jomar. Recorded by X Thunder Gaming. Congrats, Jomar! Thank you! Salamat! Thank you! Karoon nga, ninyo na kita, Shane. Ako isa di mo nga ampingan gati ka. Huwag di ko musugot nga mag-iso ta. Ilabi na sa panahon nga may mga anak na unya ta. Salamat, Jomar. Dako kay ko pagsalig nimo. Nahibaw ko kung unsa ka karesponsable nga pagkabana o pagkaamahan pohon. I love you, Shane. I love you too, Jomar. Dali na. Magbuhat na tagdagang anak. I love you. Mahal, Oh, kumusta man? Unsay resulta sa PT nimo? wa. Negative kihapon. Wargad siguro yung chance ka makaanak pa ko. Ayaw pa gunahon na ana. Dili pa lang gid siguro panahon karon. Pila ka tuig na ka nagsigig suway. Pero hanggat karon mo kihapon. Nawadan ako paglaom, Jomar. Shane. Mauling patay-patay kag maayog trabaho para makalimot kasi mo problema. Dili ko gusto magsige kung ano na be. Mag-uulog ko magunahon nga wa pa ko yan anak hangtod karon. Today, ipatawag ka ni boss kanina. Ato sa office niya after lunch. Jomar, Yes, boss. Nabay problema, boss? mahibaw mi nga maayo ka nga tabante. Pero nag-cost cutting ang atong kompanya. O, sorry, nga usa ka sa nataktak, Jomar. Usa. Sa ato pa, wa na di kay trabaho? Wa na. Sorry, Sheena. Di na ako makahatag sa imong mga gikinanglan. Kung atong matinigom, mausay kuhaan nato sa atong budget kada adlaw. Ayaw pag-unahon na anak, Jomar. Karon naman na ba? May bawa ko makakita raw niya kagtrabaho pohon. Salamat, Shane. Paita. Di pa man ginanawag na ako sa kadagan akong gi-applyan. Jomar, nahinumdum ka ni Ate Cindy? Oh, nga naman. Naasiya gi-offer nga trabaho dito sa Saudi ba? Nangita man og laing helper ang iyang amo. O gusto niya nga pasudlon ko dito. Total, Paluam ko trabaho, mau ba? dili man singon ana, Jomar. Pero kinahanglan ta og income. Nagbayad pa ba taning bahay nato karon? Og dili sa kumusugot nga pasagdan ka nga ikaw ra may naning kamot. Gusto sa kumutabang. Pero di ko gusto mo larga ka. Dili ko gusto malayo ka. Pero kinahanglan. Jomar, para na ni nato. Para pohon, kung may mga anak na unya ta, na anak ko dili sa Pilipinas. Dili na ko malayo ni mo og sa mga bata. Okay, sige. Kung mo na yung gusto. Di na lang ko mamugos. O di ko gusto na ako may basulong ni mo niya. Salamat sa pagsabot, Jomar. Ay,
Sayang yun ako lang mo sa Doris Bayo eh. O pag si Shin. Uy, si Shin. May kinanawag din siya. Shin, may kinanawag ka. Kumusta naman ka diya, ha? Okay naman ko diri dong. Medyo busy lang yun. O karon pa ko na man sa tanan akong gibuhat. Maayo kani kinilakaw akong amo, mga cellphone ko. Oo ba? Abi ni mo, ganina ako magpaabot sa mong tawag. Gimingaw na kayo ko ni mo, Shin. Gibingaw na sad kaayo ko nimo dong. Ayaw ka bala ka. Paspas sa kayo ang dagan sa panahon. Mauli ra dayon ko pohon dong. Recorded by X Thunder Gaming. Taod-taod pa sugid na nga po ko bay. Mga lagi ba eh? Lain na kay Doris Bayo. Ilaban na nga, o ko'y trabaho. May magani ka kay, huwag ka matangtang sa trabaho. Swerte ka ko bay. Sige lang. Ako pa nimo. Pangita og lingaw, para di ka layan diha. Bay, di sa ko ganahan nga maglingaw-lingaw ko. Samtang to si Shane, sila yung nasubay, naning kamot, nagtrabaho. Paabot lang ko bay nga na mo dawat na ko sa tanan akong i-applyan bay. Mao ba dong? Wa pa di ka pinanawag nimo? O, lagi Shane, huwag yung hapon eh. Paita diya ini. Ako lalaki, pero ako nagsalig sa imong income. Ayaw lagi paguna-unaan na. Ay, doon di ay ba? Manangit ang ako nimo dong ba? Unsa na? Si Crystal ba, akong amiga. Bago naman gud siyang buwag siyang kaipon. Nangayon like siya tabang na ko eh. Gi-offeran ako siya, manhalong na si Puyo sa bahay. Pero syempre, magbayad siya abang na to kada buwan. Oo ba? O, noon, way problema na ako. May na lang na extra income na to. Mao gani. Thank you dong. Niya, tanong saan man siya mabalhin. Kuya Jomar? Ikaw, Crystal? Kagwapa yun niya. O kuya. Dali. So, Ay, salamat. O thank you kita ayaw na nisabot ka nga muabang ko din ha, Kuya Jomar. kuya ko taon. Jomar na lang, oy. Crystal, di ba? Yes, yes, Jomar. Sa tinuot lang no, di ko ba ano ba ko pag ingon ni Ate Shane na mananggid pa siya nimo. Pero maayo gani kay buutan kaayo ka. Kung nun sa'y gusto sa kong asawa, maogi matuman. Ayaw ka bala ka, Jomar. Karon nga wa imong asawa. Ako mo'y atiman sa nimo. Ha? Mao ba? Si mo andam sa imong pagkaon? Ubay? Pila na kaadlaw nga, giapiman ko niya. Huwag kiwawan kay kabayo kay di na ba misuod anin niya? Mao gid. Delikado sa kayo kay. Guwapar ba ka? Matutari mo. Unya, sexy. Oo, ubay. Di man kinaikalimod ba yun? Pero isang taon may mag-unay ba yun? Aw, di kaya lang gibay. Pero saan metod mauli si Shane? Dong, ma-extend pa kipag sa katuig diri ay. Ano gud man sad gud? Dako na kayo na nga mapuno sa tong tinigom kung ma-extend pa ko sa katuig. Mo ba? Laing usa ka tuig na sad? O ikaw, kaya ram ka ni mo ngayon na nita. Layo ta. Kaya ano na ako, Dong. Para bitaw ni nato. Bahala kay. Ay, lami ay tagay. Gani nga radyo ko nakabantay. Kumulog na kay problema. O karon lang nako na confirm nga naagi di ay. Itagay naman kita. Ay, wala ko makasabo ni Shane. Sige siya una nga pagkakwarta. Kwarta! Wala na sila ginaw na oy. Wala siya magunahuna nga na ako diri nga nagpaabot nga mauli siya. Dili siya makasabot bisag ako pa siyang papaulion. Gusto ni mo mapauli siya kay naasad kay mga panginahangan di ba? Nanginahangan kag sex. Oo, sakto ka. Pwede kita katapangan anang butangan. Unsa? Di na naman pagkaroon ingnon pa din ni Jomar. Di na ko bata. Kung nahibawsad ko nga na-attract na ako, di ang una ko nimo nakita, di ba? Oh, Crystal. Atong tambalan ang atong kauhaw sa sex, Jomar. Crystal. Crystal. Ano napawawa mo pa diha? Grabe kay kamuta. Ikaw sad.
Klaro kayong ipang-uhaw tayo ng butanga. Pero magsabot ang daan ha, Crystal. Bisag unsa may tabo. Di pwedeng may bawas si Shane, ani. Way problema. Samtang mapasiya, ako ka. Delikado kayo ng imong gisudlan bay uy. Naibaw ko. Pero ang kuno na ko, bay. Dako kaya nagtabang ako. Aw, bahala ka. Dako naman ka. Ibaw na ka nga bisag usaon pagbalik-balik sa kalibutan. Di gud makatarungan nun ang imong gibuhat. Bay. Sus, ay padaan na imong amigo, uy. Huwag na siya kahipaw kung unsa ta ka-enjoy. Diba? Enjoy kita sa kama. Dari na, matawag na ta. Dibuka ako. Later na. Giningopo ko na. Saan mo rasa? Oh, uy, laod tundi. Laod ba pagigda? Lumit kay tuwag sa Crystal. Crystal! Crystal! Uy! Ay, good morning. Good morning, good taon. Laod to naman. Ito na. Oh, si... Tinuod, didi ay! Shane? Crystal, kung napakikao sa mga kaugalingon, pahawa na karon dayon. Atish, pahawa! Oh, Shane! Ayaw ko kita pa! Shane! Diyan nga naman! Yan ang nakabuhat, baka na ako, ani! Shane, natintal ako. Kuna naasad nga, na ako pang hinahangin. Bullshit! Kaya no? Ako wa ba? Ha? Jomar, tahaw na sad ko! Ug sama ni mo, nasa ko'y mga panginahanglan, pero wa na ako pangitaas laing tao! Shane, pasaylo ako. Nasayo ko, Shane. Bugo kay ko. Nadalangi ko, Shane. Shane, sorry. Siguro, naayro sa ganun dili tahatagan og anak. Para wa tay kawilihan sa usak-usak kung magbuwag na ta. Shane, ay magsulti, anak, please. Mahal ti ka. Mahal kay ti ka. Dili ako, Jomar. Buwag na ta. Shane. Itutulog na lang ang lungkot na nadap. Gabi-gabi. Naibaw ko nga walain mabasol ining hinabunan ko. Ako rin. Mawang wa ko'y mahimo kung di dawato na ako nga wa naging si Shane. Di ni nalang tutob ug daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, RMA. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita may hikalang kaagi ni Jomar na taga Cordoba, Cebu. Uban sa awit ngayon ipangayo awit nga nagkalahan, itutulog na lang. Itutulog na lang